Mayong hapon mga kabangas. So mo na ni hitsura karon sa atong quarter. Wow! Wala pa ni mahuman kani libiwanan pa ni kana bangko pa ko na dagan sagbot sa ilalong ana, pero at least nahinlo-hinlo na gid sa gamayo. Oh, nahawan-hawan na. No? So kani paghipuson ko pa ni karon kani bangko ipagawas ko na. Kani pangwaon ni dire. No, medyo na log-log na. Then kani dire mga kabagas mo gini ang palbaryo. Oh. Kusog kay tulo diya sa ulan ini magulan kana diha oh. Kana diha oh basa oh. Kana diha na ko video ani last time nga gatulog na diha ani oh. Basa na diha so muna akong problema karon muna akong asikasuhon sa bakani usaon bakani. Okay. Medyo pitos para makaroon pero sige lang padayon lang tagampo pangaliya nga provide sa Ginoo mga needs ani no na kani nalumpag po na mga kabangas o kana oh. So wala na lata na kayo nalumpag ako na lang nang gitabon-tabunan ani mga plywood oh ini may na lang gani mo na nagpugong kung kuaon ko ni nga bangko kung kuaon ko ni nga kalantay malumpag na so ako lang sa nambangilan no. So binta-binta na nalimpyo na wala na mga basura kayo mga kabangas no. Ang akong gihimo karon mga kabangas nagpanday sa ko sa mga bangko para sa akong seksyon no nagpanday sa ko gayom-ayom kay kulang man no. So ingon ana no morning lakaw na to karon mga kabangas. So diri sa gawas binta-binta na mo ni akong receiving table diri direta. So na diri akong mga kuan man atong receiving. So napintalan na binta-binta na. Alright, kulang pa gyud. Pintal kabang-kabang pa oh. Daan na nga pintal. Ako na pintalan usab no. So ang aba na itong mga things to na. Na now wala na nagkalandrakas na plastar na. Na pero ang ulan naman pura na kay mulusot man gud mga kabangas o Canada kay butanganan pa kuno nagkanang naisin plain sheet ba dito ibabaw ibutang. Another na siya nga trabaho, another nga expenses so wala lang sa. So may tabuan ni mga kabangas ako lang sa ni siya tabunan og kung siya maayong itabon tarpaulin baka mangita ko itabon na mabasa man na siya ni magulan mabasa na siya mga kabangas no. So ingana na mga kabangas so sa pagkakaroon kana lang sa no akong ma-update sa inyo. Alright, kang kay lamok mga kabangas ako sa ni pangtirahon kadali grabe makapaak perting daghana grabe makapaak sa akong tiil mga kabangas. So ilagay kong initan so piti-piti mga kabangas grabe sila buhay tahod dunggan ninyo mga kabangas piti-piti nagali electric pan o ceiling fan pero grabe makadapat sa akong tiil grabe. So ako sa ni pangwaon eradicate sa natin sila piti-piti mga kabangas piti-piti ato sa ni silang pang dispatsaron mga kabangas kay sakit kay makapak gagmay pero grabe makapak ato sa ni sila pamatyon pangwaon to sa ni mga kabangas ipang-eliminate to sa ni binina gisugtang ko na ni karon ibalik na sad sila pero naurot na igo-igo nag-charge sa ipan. Sige sukol mo sige sa mudo lang ito kayo grabe makapak mga kabangas grabe daghang kayo di magsilbi kay diri ra ba mag kuno akong mga bata naglamok di magsilbi nagpuran tunggulatan abi daghang kay mga lamok mga kabangas gagmay ra ba kayo pero sakit kay mga
Grabe, magapaak mga kabangas. Sakit kayo. Kuha sa kong tawil sa akyanan mga kabangas. Diyan ako. Alright, so mga karon diri mga kabangas ha. So padayon ko karon sa mga bangko karon dito. O mga bangko. Padayon ko karon sa mga bangko. Alright. So diri sa gawas. Mga bangko kabangas. Naraw. Pero na ko na. Ang retiro na ko na kay may na lang ni malingkuran sa mga bata. For the meantime, wala pag-ibag ko nga mga bangko ang dipid. Lang sa ta. Alright. Mga mapas Pilipinas. Oh. Da. Itik lagi. Itik mga kabangas. So mapa ng Pilipinas na yung West Philippines eh. Okay. Kung saan akong tawin mga kabangas kay gisingot kay ko. Alright. Stop sa ka. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yaz to